Ako kasi papreso sir, kaya gikawat akong cellphone sir. Sige sir, bye-bye. Usi ipapriso. Ano pangan man ako imong gida? Usi ipapriso day. Hello sir, good afternoon. Nangato kay Ipcon sir, ipa-report sir, ipapreso na ko sir. Ang kuan ako amiga sir. Apangan sir kay Wina sir, Wana. Ang pilido sir kay Be My Girlfriend, yung full name kay Wanna Be My Girlfriend sir. Ako kasi papreso sir, kaya gikawat akong cellphone sir. Sige sir, bye-bye. Usi gikawat oy. Usi ipapriso. Naara man di ka diyang kuan na ka, kung tunga ka. Usi ipapriso. Ano pangan man ako imong gida? Usi ipapriso day. Ano ipapreso ti ka day? Ano di ay? Usi di saan ako. Ano ikawat mo ko cellphone day? Usi gikawat. Mo gikawat ako cellphone Wala day. ko kawata day. Hindi usa man ako cellphone. Hindi usa man mo ako cellphone Uy, day. ako rin gikuha day. Wait, tao sa inyong balay day. Ako rin gikuha. Wag ko to kawata day. Ikawat gito ni mo day. Ikawat ni mo Uy, day. lahi ang kawat o lahi sa ang gikuha day. Day. Kay grabe ngano ka. na kaingon kag kawatan day? Ano man? Ngano na kaingon kawatan ka? Ano makaingom kang kawatan ko, be? Uy, kasimpul day. Grabe sad ka. Nganong gikuha man nimo kong cellphone nga walay pa panangin sa kuha. So kawat na day. Kasi may kong pananghiran day, katong iro nga parehag naong nimo. Uy, sure diha, uy. Ako lang gikuha diha sa lamisa, wa may tao, walay laing ko ano. So gikuha na ko day, wala na ko to kawata day. Wala day ko tong time man day. Wala man ka dito day. Grabe Hindi sad ko ato, day. Abot lang. Gato mang iro nga parehag naong nimo day. Grabe sad ka. So grabe no manginsulto pa ka nako day. Ikaw pinakasama manginsulto pa ka nako nga akong iro parehag naong nako ha. Oh, mau disulti ron gusto tinuod day. Gara ni mo, day, uy. Sigara ni mo, day, uy. Sakit ra kay ka. Sakit. Sakit kay ka manuan kawatan. Kawatan man juga day. Uy, ngano makaingon kang kawatan? Oh, asa man og di ka kawatan, asa man cellphone ako. Diri day cellphone day dadi kawatan nga iuli. Grabe sad ka. Check down ako bi, makuha ba ni? Grabe ka ay. Ya kuha gid ay. Nya, ug lain pa nakakuha na, iuli ka na. Grabe ka uy, di na uy. Sorry, Ben. Lahi kay ang lahi ra gyud ang kuan day, lahi ra gyud ang kanang kawat ug sa kuha day. You hurt me so much day. Sakit ra kayo day. I'm so sorry, bis. I Ito didn't ka nga, expect that. samar ang akong pagsalig day, samar na nga din ang mabalik ang baka padung sa bukid day. Grabe ka. I'm so sorry, Sakit day. kayo. Sugod karon ato ng putlo ng atong pagabarkada day. Uy, babay. Sorry, bis. Ay, bahala ka diya. Bis! No, sorry, bis. Hala, I hurt his feelings. Luya sa kong bis. Uy, napasahin na nito na ako. Uy, saan ka ba uy? Bis! Saan mo ko ni? Ay, ako abi ng cellphone. Giuli kita kong bis. Sige na lang. Ako na siya taga-taga laki para mag-uli na mi. Shoutout ko no siya amo ang kapitan ni Cap Irene Alicaba Herali dia sa Barangay Kanumampaw, especially ni Boss Bobby Alcomendras. Shoutout ko no ni Melchor Malabago, ni Tita Narsing Silgas Cantutay, ni Auntie Maria P. Silgas Galang diha sa Jinsan ug sa tanang taga Jinsan, ni Isagani Makapas, ni Pakaldo Alan Pakaldo, ni Tami Taburada, ni Ria Makapas ug ni Mary Chris Completo, ni Kuampo ni Jade Baton, ni Mayo Canilio, ni Gabriel Inario sa tanang member sa Team Sprackle ug ni ni Ginny De Los Santos, ni Larabel diya sa Talavera ug sa tanan nga mga nisuportahan ako. Daghang salamat niyo, especially sa akong uyab sa Biga na si Jindy Makaday ug ni ni sa Engson ni Mervin Makaday, ni Mark Anthony Makaday ug ni Brad Tata ug sa iyang mama ug papa ug sa ako sang mama ug papa dito sa Kanumampaw. Daghang salamat mga boys, yung mga suporta. Love you mama.